So guys, maing udto guys, maing udto. Adi ay akong i-vlog guys, gikan sa pantalan nga gikawil. Oo guys, oh. Dang nangawil guys, nadagtom nang naong. Kay ang iyang dakop, adi ara. Damugod guys, ang iyang dakop. Regular. Aw na. O kadagko pa ya sa danggit o kuan balo. Aw sa ampot basta sa ingan aning isda ah. Kay dako. Isot mo dali. Ay so. Nauga. Hala, kung kasi ganahan magnawil ka wala sa pantalan nga tumo kay libre ng sudan. Oo, tagpila ron ang kilo sa danggit. Sobra gud tra o sa katapir. Ayay, salbar na po ng among 200 ani. Masuwa pa. Mapanihapunan. Wala ka guys. Nakachamba gud akong anak dito sa pantalan guys pagpangawil. Guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe, comment, and like, and share. O guys, di rin na lang nila kukutob ang akong pag-video guys. Kaya naalimpiyuhan na niya guys. Oh. Mga 2 ni ka kilo. Tulo. Tulo gud ni ka kilo. Kaya ako yan danggit kalami barulon. Oh, balik kita. Ayan siya guys. Prituhon na guys. Iskabitsi. Daghan lang. Daghan guys. Ay sananan na good. Suwa na panihapon. Libre na. Paniog to. Oh guys. Dali lang ko to. Bye bye.